Higpit na karon ang kampanya sa Dakbayan sa Talisay batok sa indiscriminate firing o paggamit sa illegal nga mga firecrackers. Lakip na kining gitawag og buga. Ani ang report. Matag adlaw duha kay gayon nga magrekurida ang kapulisan sa nagkalain-laing barangay sa Dakbayan sa Talisay. Kini aron ipasabot sa mga mulupyo nga gidili ang pagpasalba sa armas de fuego ug paggamit og illegal firecrackers ug improvised boga sa pagsugat sa Pasko ug bagong tuig. Target sa kapulisan ang mga densely populated barangays alang niining information campaign. Masawa, posible nga mo'y maigo. Imong bona, posible mo'y maigo. Imong ginikanan o ini sa imong pamilya ang maigo. Karon bugtong ko matanan ako. Musugos pa kamo, posible kini paramanan na nagpabuta. Apan ato sa ilang pagrekurida, nakasakmit ang mga otoridad ug siyam ka mga boga. Buot sa kapulisan sa Dakbayan nga zero casualty ang pagsugat sa Pasko ug bagong tuig. Dili sa jud mi gusto nga dunay mga casualty during kay nagapi-api ang ato ang mga katawhan. So kaming mga kapulisan maunang nagrekurida mi para at least makahibalo sila. Dili lang sad sa kanang indiscriminate firing sa firearms, ilabi na sad sa kanang illegal firecrackers. Ang kadagkuan sa kapulisan mupatuman og one strike policy kon automatic nga pagrelibo sa hepe sa usa ka police station kung dili makasulbad sud sa 24 oras kung dunay mahitabong indiscriminate firing ubos sa ilang jurisdiksyon. Ubani rin ang Tiquiniones, Chona Carrion, Balitang Bisdak.